Duha lang ang nagpositibo sa 231 ka mga mulupyo sa barangay Pusok ug Marigondon nga napaubos sa swab test apan may laing 5 pa usab ka mga individual nga nasutang nagpositibo sa virus gikan sa laing mga barangay. Siluan meron din sa report. Pulos nagnegatibo sa COVID-19 ang 69 ka mga mulupyo sa Barangay Pusok nga napaubos sa swab test ni adtong Lunes. Samtang duha ang nagpositibo sa swab test sa 162 ka mga mulupyo sa Marigondon. Gipaabot pa hinuon ang resulta sa swab test sa 182 ka mga mulupyo sa Barangay Gunob nga napaubos usab sa swab test kagahapon. Ang City Health Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu padayon karong nagpahigayon og mass swab testing sa top 11 barangays nga may natalang daghang kaso sa COVID-19. Apan giklaro sa City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza nga gawa sa duha ka mga taga Marigondon may laing 5 pa ka mga nagpositibo usab sa virus. Duha niini mga uniform personnel. Ang usa sakop sa Maritime Police samtang ang usa sakop sa NAB-4CEN. Kaya na-reported man siya sa among line list, amo siyang gi-follow up doon. Kumuta mong gibuhat, nag-contact trace me doon. Amo na ibawaan nga within the 14 days niya ang iyang mga kauban, wala gyud kay ma-expose. Okay, kanang 14 days, murag wala siya diha. Samtang ang tulo, nasutang nagpositibo sa virus. Human napaubos sa swab test, isip requirement sa ilang trabaho. Sa pagkakaroon, muabot na sa 2,491 ang total COVID cases sa Lapu-Lapu City, apan 67 na lang niini ang active cases. Kay naka-recover na ang 2,305. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda.